It's my birthday today, so ang magbuhaton to karon sa Tagulwan is mang-interview tag mga tao kung sa ilang masulti regarding sa ako ang birthday karon. So try na to mang-interview kung sa ilang birthday wish para sa ako labi na diri pa YouTube, okay? So tara, let's go. Okay, unsa nga lami ang nice iregalo sa manag-uyab pag birthday? Wala kayo uyab? Di ka relate? Merisi. Gago! Tanaw nimo unsa man unsay tsada iregalo pag manag-uyab pag birthday? Chocolate. Chocolate. So regaluhan ka nimo chocolate. If ever. Ambisyosa. Anong chocolate man? Sweet. Sweet. Pero pag mahimong kita sweet ka kasako Dili. Nga naman. Parat ka. Unsa nga lami ang nice iregalo sa manag-uyab pag birthday? Yawa! Gago! Di ka relate? Wala imo. No. Bago pa may nagbulag. Bago na mo collab. Unsay tawag ana? Unsa nga lami ang nice iregalo sa manag-uyab pag birthday? Ayo hawiri kay manluwa na. Mabasa ka. Cake. Nganong cake man? Gusto ka i-cake ta karon? Lami man. Lami. Anak ko. Nganong cake man? Nganong cake man? Di. Ang cake man gyud kay more on flavor o more on vitamins. More on vitamins. So ga vitamins ka. Oh. Di mong itsura magdi man. Oh, ga vitamins. Aga unsa nga vitamins mong ginainom? Magsisilid. Amo silin, di ako may naman amo silin kasi pero tag naong. Imong kilay dili pantay. Malay ko ba? Gago! Unsa nga lami ang nice regalo sa manag-uyab pag birthday? Regalo. Unsa gani nga lami nga regalo gani? Basin membro kas Bombels. Unsa lami ang nice regalo pag sa pag manag-uyab pag birthday? Burog ako masiguro. Ikaw ang lami. Ano na kayon maka nga ikaw ang lami regalo sa imong uyab? Basta lang, lami lang yun ko. Lami ka? Oh, lami. Imong itsura. Lami ang nice regalo sa manag-uyab pag birthday. Okay, unsa nga lami ang nice regalo sa manag-uyab pag birthday? Ayaw hawiri kay manluwa ni. Mabasa ka, manghiitod ni. Anong unsa nga klase ng makaon? Katapisuhon. Tagpisohon. Oo. Nga naman. Mga na siya lami. So mo na tanaw nimo nga lami. Oo. Ikaw di ay. Lami ko eh. Lami ka? Oo. Magdili man. Hala. Unsa nga lami ang nice regalo pag manag-uyab sa birthday? Flowers. Anong flowers man? Para ako magbulag sila, malaya ra Japon. Malaya. So ikaw laya ka. Dili. Unsa lugar ka? Fresh. Fresh. Imong naong. Okay, unsa nga lami ang nice regalo sa manag-uyab pag birthday? Lami, regalo? Oo, sa manag-uyab pag birthday. Cake. Anong cake man? Lami man ang cake. Lami ang cake. Kung i-cake kaya tika. Mabuang. Buwang ka sa ako Diluya. Sana oil. Lo, kumakaya ka, chusi. Kadagan ako kwarta, yak, lugar. Okay, unsa nga lami ang nice regalo sa manag-uyab pag birthday? Cake. Cake na kaya bala? Lo, di ka relate. May angay nimo. Gago! Anong cake man? Lami. Lami ang cake. Ikaw, Lami. lami ka. Murag dili man. Amurag dili. Murag dili. Unsa man jud, lami ka dili? Lami. Lami kay sulod sa ako. Oh, ano lami ang nice regalo sa manag-uyab pag birthday? Wala kayo uyab? Wala. Mirisi. Oh, since wala man kayo uyab, di nagig ka makauyab. Unsay tanaw nimo nga tsada iregalo or lami iregalo pag makauyab ka pohon? Pero murag dili man sa gig ka makauyab gyud. Unsa man? Balay. Oh, anong balay man? Juan, para na may kapuyan kung kami gin magminyo. Pangutana na kay willing makigminya nimo. I think so. Unsa nga lami ang nice iregalo sa manag-uyab pag birthday? Chocolate? Anong chocolate man? Chocolate kay sweet. Kay sweet, ikaw. Sweet. What if pag-uyab ta sweet ka kasako Yawa. Sana o will. Kung birthday nimo unsay gusto nimo nga handa, litson nga nagkulob or uyab nimo nga naghayang? Both. Pwede both nga naman nga ng both man. Kay para perfect ang birthday. Para perfect ang birthday. So pag guman og kulob maghinayangay din mo. Membro ya po kasi manyak. Kung birthday nimo unsay gusto nimo nga handa, litson nga nagkulob or uyab nimo nga naghayang? Litson nga nagkulob. Ay ang uyab day nimo di ay. Biyani mo.
Dili pa pwede. Anong di pa man pwede kay gamay ang imo? I'm preparing myself Anong to gugma? the future. Nade kay future. Yes! Basin day ako imong future. Sorry, but I'm loyal to my girlfriend. Choose fuck you. Kung birthday nimo, unsay gusto ni Kung birthday nimo, unsay gusto nimo nga handa? Litson nga nagkulob or uyab nimo nga naghayang? Uyab nga naghayang. Nga naman, bro gigas manyak ba? Gago. Kung birthday nimo, unsay gusto nimo nga handa? Litson nga nagkulob or uyab nimo nga naghayang? Ay, litson, ay kalami daw ano. Ang uyab din nimo. Wait, lami. Anong litson man? Anong litson man? Wala may mo uyab? Wala mo kung nagtilaw-tilaw po. Sumbong taon niya. Whatever. Oo, nga ang litson man. Lami, gani kasi bike ba? Lami ang litson. Oo. High blood rin mahatag sa imuhan na. Ay, anemic man ko. Sakto high blood ug anemic pag-uban. Kung birthday nimo, unsay gusto nimo nga handa? Litson nga nagkulob or uyab nimo nga naghayang? Uyab nagayang. Nade kay uyab. Wala. Muyangay nimo. Kung birthday nimo, unsay gusto nimo nga handa? Litson nga nagkulob or uyab nimo nga naghayang? Litson, oy. Nga naman. Litson, lami man. Lami ang litson. Ang uyab din nimo. Away, lami. Kay wala kay uyab. Oo. Oh, mirisi. Gago. Kung birthday nimo yut, unsay gusto nimo nga handa? Litson nga nagkulob or uyab nimo nga naghayang? Both. Anong boat man? Puros lami. Poros lami. Pero kinsay mas lami? Unsay mas piliw nimo? Litson. What if wala yung litson? Dili na sig magaranda. Dili na maganda. Kaya wa mayo niya. Ay wala kay uyab. Wala kay uyab yun. Wala. Mirisi. Ola. Okay. Kung birthday nimo, unsay gusto nimo nga handa? Litson nga nagkulob or uyab nimo nga naghayang? Litson nga nagkulob. Anong litson man? Mabusog pa ko. Abusog pa ka sa uyab di ay. Na, wala. Way, lami. Kung birthday nimo, unsay gusto nimo nga handa? Litson nga nagkulob or uyab nimo nga naghayang? Ay ko ako ha. Wala mo ko uyab. Wala ka uyab, gaba. Pero lami ang litson. Lami ang litson. Nganong lami man ang litson? Kay baboy man. Baboy. Unsay gusto nimo nga uyab, niwang or baboy? What if imong uyab mo yung litson nimo ang baboy, makaon ka? Dili. Nga naman. Tao man. Tao. Oh. Pero ang iyaha, kaon na nimo. Ayang baboy. Depende. Basta sige ganoon na ba? Kung birthday nimo, unsay gusto nimo nga handa? Litson nga nagkulob or uyab nimo nga naghayang? Pwede boat. Anong boat man? Para enjoy. Para enjoy. Sa pa jod. Joke lang. Jots lang? Unsay jots ka lang? Unsa man jod? Nganong boat man? Nganong boat man? Para Lami man sila pareho. birthday nimo, unsay gusto nimo nga handa? Litson nga nagkulob or uyab nimo nga naghayang? Litson nga nagkulob. Nga naman, nga naman. Kaya wala man kay uyab. Gaba. Gago. Litson man, ano litson man? Litson kay para lami. Para lami. Ikaw lami ka. Lami. Lami imong naong. Actually, birthday na ako today. Karon akong birthday. Wait lang, wa pa ko nang ipakaon ko ni sa imo. Gago! Kung mauyab ko nimo or kung importante ko sa imo, unsay birthday wish nimo nako? Good luck. Sweet gid kay ka. Perfect. Shout out ko sa ako mga friend nga mga Tanga, si Ana Rose, Tormes, Baslot, Uganden nga balag. Actually, birthday nako karon. Kung uyab ko nimo or kung importante ko sa imuha, unsay birthday wish nimo sa kuha? Ayaw lagi awiri kay man luwa. Keep who you are. Ha? Keep who you are. Keep your Keep safe as always. Oh, ang sweet. Sana OL. Okay. Actually, birthday na ako today. Sila bot na. Gago! Kung uyab ko nimo or kung importante ko sa imuha, unsay birthday wish nimo nako? Mo taas ang imo. Taas naman ni daan. Gusto kay try? Kayo. Pero dili lagi katagaan ni Lord og dako kay gamay kay ka. Boda ko pa man ko. Mudako pa ka. You wish. Yeah. Kung uyab ko nimo or kung importante ko sa imuha, unsay birthday wish nimo nako? Akong birthday wish sa imo ha. Oh, seryoso ha, ikaw binastusa, pabarang gid ka. Surprise ta ka. Oh, surprise ko nimo sa klase nga surprise. Tanda ka, ako surprise mo saging. Saging, unsa nga klase nga saging? Kanang gilongag. Ilongag. Hilaw. Unsay color? Green. Green, sa pa jud. Hotdog. Hotdog na unsa? Brown. Maili ka gatog ba no? Klaro mo sa may tsura. Shout out ko sa kong friends. Oy, sa vlog niya, dili sa wawawin. Kung uyab ko nimo or kung importante ko sa imuha, unsay birthday wish nimo sa ako Amping per me. Ayaw, awiri kay banluan ni. Amping per me. Kanang pagkaon jud per me. Oo, Kaon sa- daghan para akong biyaan kusgan. Oh, ito pa jud. Mura do pala. Okay lang ba ikaw na lang akong kaunon? Dili pwede Nga naman. Di mo ko pag So, actually birthday na ako karon adlaw. Kung uyab ko nimo or kung importante ko sa imo, unsay birthday wish nimo nako? Nga kwan. Ang makauyab na. Nakayab nako. Lagi no sakto pud baya. Nasakitan ko da.
Shoutout ko sa kuan sa amigo nga walay uyab. Kaya may wala uyab. Para man siyang naong. Kung uyab ko nimo or kung importante ko sa imo unsay birthday wish nimo nako. Hinaot nga magduway ta og ginaot pod nga mabuhi pa ka. Mamatay na dai ko, ikaw na. Shoutout din ko sa dancer sa Claveria o sa mga classmate. Kung uyab ko nimo or kung importante ko sa imo unsay birthday wish nimo nako. More birthday to come. Unsa pag yun? More candle to blow job ganon. Yeah. Naka-blow job na ka? Yak! No, never. Sa candle. Oo. Di ba? Hi everyone! Shoutout lang ko sa akong friend, mga rebelde. Wala sila dahil yan, mga classmate na ako. Hoy, vlog niya dili ni wawawin.